Kanang asa man pud mabasa, Ji, sa Biblia, Ji, nga gitugot sa Dios nga magbuhat ta og kanang larawan sa Biblia? Di, sa Balaang Kasulatan, Exodus chapter 25, verse 18 to 19, na ilarawan sa kerubin. Ang Diyos mismo nagpabuhat. Pag-abot po sa Ezekiel, 41, 18, 19, naapoy larawan sa tao, naapoy larawan sa anghel. Pagkahuman, uno Hari Kapitulo 6, versikulo 21 hangtod sa gitag 26, gidibuho na sa tibok templo. Oh, nya pagkahuman kanang kaniadto, kay siyempre wala pa may mga santos kaniadto kay wa pa man natugod ang Iglesia Oy, Katolika. oy, kana, Ji. Ah, di isa pahino sa sir. Wala pa man natugod ng Iglesia Ah, sige. Katolika. So, muna ang basis nga dili sayop ang pagbuhat og mga rebulto basta dili lang sinayopon pag-ila, mo to ang gibasihan. Ah, pero ang kadtong mga kerubin nga gisugo sa Dios nga gipabuhat, wala to'y pasimba, di. Oh, kisa man pinagsulti pod ninyo nga ang Simbahan Katoliko nagtudlo nga ipasimba ang mga rebulto. Kada di ay inyong basahon nga kadang basahon di nga giingon diha nga ang imong larawan, Birhen Maria, among ginahap-an o ginasimba. Figurative Sama man na na, di. Figurative man na. Ha? Figurative man na, Ah, refer figurative man na man na. sa refer man na sa relative veneration. Kay kami mga Katoliko na may classification of worships. Number one, adoration. Number two, veneration. Number three, special veneration. Napod may relative adoration, napod may relative veneration, napod may relative special veneration nga nagapunting sa mga butang nga naay relasyon sa gilarawanan. Dili man rebulto ang Pero dapat- simba kay klaro man ang pagtuo Simbahan Katoliko nga now this is the Catholic faith, we worship one God. Mora. Anong butang-butangan Pero man gyud may nagsimba may rebulto? Mao lagi, Ki, mao lagi. Pero usa man ay gikuan na di sa may isaktong Ha? Usa man yung definition anang veneration o adoration, Ji? Kanang gitawag og veneration based sa theological definition, buot ipasabot ana, it is a religious respect, religious honor Kaya to a person connected with God. Mao man na. Onya, onya kanang veneration, ang adoration. O kamo nang tawag ini worship, latria sa Dios, sa bugtong Dios. Muna kami na may pagsimba himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagsimba na mo na sa Dios. Pero mingon ka nga abot sa mga santos, abot sa ilang mga rebulto are relative and persona absolute na. Pero og tawag anang naay mga butang nga ilang representahan, relative na. Mura bag rebultong Rizal ba gihalarag bulak. O di man rebultong Rizal ang gihalarag bulak, si Rizal man gi-honor man na para kang Rizal, dili para sa rebulto. Pero kay patay naman si Rizal, mo nang rebulto ang nabutang. Relative. Sato pa, Ji, sato pa kanang larawan nga gidili diha sa Exodus, Ji, kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 5. Nagingon diha nga dili ka magbuhat og larawan nga linilok, Ji. Unsa man na siya, Ji? Diyos Diyos man na. Dili man na rebulto sa mga santos. Eh, abante ra 32. Mahibawaan nimo ng 23 hangtod sa 5 tungod kay si Moses na naa sa babaw sa Sinai. Ang katawhan nga naa sa ubos nagsimbag Diyos Diyos. O Exodo 32, 4, 5, giila nila ilang Diyos. Walang gidili sa Diyos. Kay ang premise sa Ginoong Diyos, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas nako. Ngano man kay ang katong iyang unang katawhan ng Israel nagbaton og laing Diyos, katong rebulto sa nating baka. Dili man na refer sa mga santos. Asa mo Sato pa asa kanang mo di, ang, ang question karon, asa pud mabasa sa Biblia nga nagdili ang Ginoong Diyos sa imahen og rebulto sa mga santos? Wa mas Biblia na. Ji, ang giingon na sa Jeremias, Ji, sa Jeremias, giingon na sa Jeremias nga So ang human na kanang ta mga Exodo. Diyos Diyos. Ah, sir, sir. Human na ta to Exodo. Dili, Dagan na mga ang Jeremias. sa Exodus, ang sa Exodus, Ji, giingon man diha nga dili ka magbuhat. Diyos Diyos lagi Sato na. pa wa mo O lagi wa mo magbuhat na, Ji. Sir, sa Diyos Diyos lagi na. Wa man may Diyos Diyos. Usa lang man ang among Diyos. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, now this is the Catholic faith, we worship one God. Kung naami Pero di ay larawan tawag ang mga laing Diyos, oh, gods na na, dili na na one God. Kada din larawan ni Kristo, Ji, gibuhat ninyo di Diyos Diyos na, Ji. Ah, Kay rebulto na ni Kristo. Dili na si Kristo, rebulto ng Kristo. Muna bag ikaw ba, Kano sir? Muna bag tawag ka ng ikaw ba? Oh, ang persona Ah. nga imo pagka ikaw ang imong imahin, kanang imong imahin nagrepresentar na nimo. Pero kung kusiuna ko na imong imahin, nakabati ba di ka? Watas watas Di, di. ko na imong imahin. Ana ba? Relative gani, no? Unya. Usa man pagkuha og rebulto di sa Dios di nga ningon man ang Dios nga Juan 4:24, ningon ang Dios nga ang Dios espiritu man. Nagpakatawo man siya. Unya ganun pa? Nagpakatawo man, nakita man siya. Unsa man to? Sir, nakita sa sir o San Juan 1:1-14 ug ang pulong nahimong tao, nakita siya. Ug ang iyang himaya. Nabuhatan man Ah, gani rebulto sa ato si pa. Julio Cesar nga mas nauna pa sa pagkataong Kristo. Usa na ka Kristo? Ah, nagpakatao di ang Dios di. Ano ano yung buot mo sa buot nimo? Oh, usa din lang San Juan 1:1-14, unsa din na? Ah, oo, tama no? Tama no? Pagkatao di ay no? Buang-buang gyud mo ba? Oo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.